Sitio, Laringding, Barangay, Salamangka. Salamangka. Ma'am, anong reason nga nagbalik ka diri ma'am? Magpaano ko sa kung baboy sa basi nagbata. Oo, pila ka bilog baboy nito nga to. Ano, ang anay ko daw 5 na lang. Oo, gabusong. Oo, gabusong sila sir. Ting isa man nagbata. Oo, anong ningyo mo di karon sa mga kan? Bisitahan ko lang ang ano. Oo, tapos Tapos mabalik naman ko sa ano. sa evacuation. So, oo. Pila ka mo to ka bilog sa imong pamilya nga nag-evacuate? Ay, duwa lang kami sa amon balay sir. Akon anak. Mo bata. Mm. Kamusta ma'am? Anong experience niyo sa pagkadto niyo kapon sang nabinan yung paglinupo? Ano sir kulba. Mhm. Kulba kasi siyempre ka ano na. Gabi na ang palupok nila. Oo. Pila ka oras kinamatian niyo? Mga lapit guro duwa sir. Pagkabati mo nagano ka doon? Nagpanago sir. Panago, sabihin ka na nago. Sa amon balay lang sir. Oo. Ano oras ka nag-evacuate mo? Mga 4. Sapat po sa ngapon. Hindi na po ka mo evacuate ka. Hindi kami mga baboy pa ko sir pakaunon. Mo ni mong Hindi ko pwede ka ano kung pagkatapos nagano na kami, nag-rekta na. nag-evacuate na lang kami. Anong mga nadala niyo sa evacuation to? Wala lang sir, bayo lang kag ano kape. Kape. Hmm. Sa karon ano tong mas kinahanglan niyo dito sa evacuation mo? Sa amon sir daw ay man kay daw ano man nila amon ano senior. Oo. Amon kanyang lanon. Ano nga mga Pagkaon, may ato man to sa may mga ginapadala man to sa mga pagkaon. Oo, ano to na to nabulig sang alkalde sa inyo? LGU? Ano to sir, mga basta pagkaon ato to tanan mga kape. Hindi makamagot man to. Ay hindi sir. Basta may pasalamatan. Hindi. Mula na sir, thank you sir. Sa kay mayor.